na ako yung mga batasan nga dili gyud pwede ko maistra ko. Oo. So dili ko pwede nga ingon ani sa social media kung magmaistra ko. So nagyud ko other identity. Ako yawa na uy. Oh. Unsa man ning other identity nimo di ay? Wakwak ko. Unsay naapektuhan, unsay nahitabo, unsa ang imuhang way of thinking nga gidalan nimo sa pagdako? I really grew up that I am not valued because I don't look pretty. Hoy, mo hilak ayo kog sa mukha. Mayong bungkag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Adunay nag-ingon nga powerful ka kung naa kay kwarta. Mao ni nga sa ato ang programang binisaya sa Chit Chat ato ni. Atoa nagyong makahinabi ang babayi nga gasaba-saba sa TikTok o sa Facebook. Adunay mga tao nga ganahan og makarelate sa iyaha. Apan aduna po'y mga tao nga maglagot sa iyahang pamaba. Kanina gyud ang higayon nga ato anang maistorya ug mabal-an ang tinuod nga pagkatao ni The Fake Ash. Hello sa imo ha, Ash. Hi, good morning. Grabe sa kag-intro. Okay man to. Kulbaan man sa dadayon. Kulbaan ka. Oh, nakulbaan ko dayon. Interrogate ko. Oh, interrogate kita ga. Alo. Dili bitaw oy. So, diretso na ta. Oh. Unsa kadaghan ang kwarta ni The Fake Ash daw? Wala. Huy! Mo gani di ba mo storya ta og kwarta kay Manifest. i-manifest na to. Oh, bitaw, bitaw, bitaw. Wala sa tinuod lang, wala ko'y cash. Wala. Kay puro naa sa bangko man. Oh, wala na po. Wala. Naurot na sa. Naurot na sad. Naurot kay mo to magud ko nga dapat kung nakoy kwarta gastuhon nako kay kun dili what if mamatay ko kinsa may mo gasto sa akong kwarta. Ay bitaw no, Oh, so bitaw. ingon na akong nibing mantra. Si The Fake Ash, ang iyahaging tinuod pangalan kay si Lizelle Rolyon. Oh, diri na ninyo nabalaan sa chit-chat, no? Ngano mang, gikan sa Lizelle, naabot man kas pagka Ash, o nganong fake Ash man. So Lizelle Manggod na ako'y first kasi na parehag yun may pangalan. Okay. As in like pareha may pangalan so kung mag-contest may sa una di may different school me pero maalaan gyud me and ang pinakadili na ko gusto kay kung unsa ko kahilumon. Ingon ana siya kasabaan baliktad. Di ko ganahan ma-compare sa iyaha kay baliktad kay may personality. Anya ako di ko ganahan i-compare. College na ata ko, ako dapat na ako identity kay magmaistra biya ko and I know for sure nga sa akong batasan na ako yung mga batasan nga dili gyud pwede ko maistra ko. Oo. So dili ko pwede nga ingon ani sa social media kung magmaistra ko. So nagyud ko other identity. Ako Yan. yawa na, uy. Oh. Unsa man nimong other identity nimo di ay? Wakwak ko. Dili oy. Pero ang point ako ba is kanang kabalo ko ba nga kung maistra ko, kung nagmaistra gyud ko, especially kung nag-DepEd ko, dili na ko mabuhat ang akong mga ginabuhat karon. Karon sa social media. Oh, so na ako'y gusto dili man ta nako pwede nga i-compress pod kung unsa ko. So Okay. ako na lang nag-adjust. Ikaw na lang ang Ako na lang ang nag-adjust, nag-adjust. no? So si Ana Lizelle na lang. igagaw nimo, magpadayong Lizelle. Oo. Ikaw The Fake Ash. Pero nganong fake man ang na may fake sa pangalan nga Ash nimo? Because what I saw in social media kay dili gyud na ako in real life. Oh. Dili gyud na siya ako kanang I mean aside from Saba jud ko kana lang natin. Kana lang gyud ang tinuod pero kung unsa akong gina-portray nga kunyari kana magdita kay ko and ano dili di pa pagkubuutan pero dili gyud kay ko kana ganing kumakit ano mo nga ako anday ko sa social media. So ingon ana siya. Wait lang kay ang imuha manggong characteristic sa imuhang mga videos kay palaban gyud ga. Palaban ko in a way pero dili ko nagaana. Dili gid ko like ana. If example, if di ka ko ganahan sa imuha, ana na kadaratso. Siguro ako lang kasi unsaon man ako pagtudlo sa lain tawo, kung unsaon pag fight back or pag sa tangan pag Makigdebate makigdebate kung dili ko mo storya, di ba? Pero kung in reality ko mag-away ta, dili na ta kay istoryahan, black ka diretso. No? Oh, hilom lahi ko masuko. Hilom kay ko. Ang Cut mga tawo off diretso. cut off diretso. Ang mga tawo mag-dating na kung nag-aana ka na suko dili lahi ko masuko. No? Ako pinakahilom na tawo. So ingon ana ang imuhang klase nga personality gyud sa tinuod nga kinabuhi. Yeah, and then kanang maingon nila na hambugera dili. Siguro I realize na hambog lang gyud siya kay kwarta mo gud atong gihistoryahan Yes. pero as in wala ko'y kwarta.
Kana jud sa ang pinakatinuod, wala ko'y kwarta. Period. Pero kaniha, ang imuhag yung profession is you are a SPED, tama ba? Yeah, SPED teacher. You're a SPED teacher, so special education teacher. Mhm. Nganong special education magyud ang imuhang gisudlan, Ash? Nganong dili man katong muraog sa DepEd lang? When I was younger, gusto jud ko mag-maestra. Kay ganahan ko silang uniform nga pencil sa una na pink. Kay nung ka. Sus, kay katong nagmaestra na ko. Dili naman pwede. Naami maestra sa una nga gwapa, gid kayo niya. Feeling na ko, kung mag-pink ko, gwapa na ko. Puti kay to siya ba? Tapos, pag maestra na ako, di naman pwede mag-pencil kay daghan na mag-dos and don sa teacher. Okay. So, pinaka-reason gano ko nag-SPED, number 1, duhara ang math. Uy, motog-an to sa tinuod dire. And number 2, actually, I was a working student. And my first job was I was a caregiver of a child with autism. Oh, very hala. Uy, first time ako nag-expose sa social media. Ala! So, Okay. mao to ang muraog naghatag sa imuha og rason nga, I think this is for me. Yeah. Nga naman, unsay nakitaan nimo sa usa ka bata nga naay special needs nga nakaingon ka nga magtudlo ko? Number 1 kasi, naami common denominator, being bullied. Sila, they are being bullied with their condition. Ako, I am being bullied with my face and I know the feeling. And then, when I was working, dili man tanan good makabalo ka dayon. So, syempre, you need something. Anya, in order for me nga matrabaho or ma-perform ang akong work, kay nagatantrums naman ang bata. He was 9 anak na time. So, tay nagatantrums naman siya para sa ako, unsaon man ako ni pagtabang at the same time kasi naama dito ang kwarta. Unsaon man ako pag-eskwela if wala to siya, 'di ba? So, kailangan ako to sa trabahoon. Unya ako mag-attend ko og mga seminars, pwede man, pero nganong dili na lang kato Okay. ang akong buhaton. Okay. So, win-win situation Bless you. siya. Pero, Ash, katong niingon ka nga you were bullied because of how you look like? Yeah. Kanus aman ni? When I was born, I was being bullied by my family. Ha? Yeah. Kanang nakainomdom ko sa una kay buhat ko. Ala, ako maigago. Buhatan ko nila, di ko kalimot na kinder at ako gibuhatan ko nila og kanang lungon sa kilid. Of course, when we were younger, it's okay. Pero wala nila na-realize the impact of that kasi until now, Gidala nimo. gidalan ako siya niya. Every time kanang nakay kaaway, kay ana magid sa bata pa, ay mura sa kang gwapa, ana masud na. And every time di wala ko'y masumbungan kay instead of saying, uy giaway ko, ang ingon sa akong parents kay, uy giaway kay pangit man ka. That's really, it's sad, but I know nga my parents didn't mean it that way, pero mao ang impact sa ako. Feeling nako kay luoy kay ko because yung ambot po kaya ako may igsuon gwapa. Ako raman sa ilalahi, basig tinuod na ampon. So gisungog pug ka nga ampon ka Yes. because of your physical appearance. ano? Yeah, because kay kulot kay buhok sa una kay Valentina peg sa una niya itom. Ay pagka may itom na basakan man amo abukin man. So ana siya. Unsay naapektuhan, unsay nahitabo, unsa ang imuhang way of thinking nga gidala nimo siya pagdako? I really grew up that I am not valued because I don't look pretty. Hoy, mohilak ayo kog sa mukha. Dili. Mohilak ko ron na. Kanang feeling nako if you are not ginatawag na pretty privilege. So feeling nako sa una running may valedictorian or salutatorian unya gwapa man to akong best friend. Feeling nako siya ang na valedictorian because pangit ko. Oh my God, mao na imong giisip. Mao na ko ginaisip and then until now kanang nadyo tayo ginatawag na pretty privilege, but it's true. Natay pretty privilege and then I was grew up, even nung college ko, nabullied po ko because how I look. Wala ko kabalo na ako na dahil na ilang ginalibak-libak tanan just because they don't like me. Kaya kanay lagi akong baba. Pero dili man akong baba ang ilahang atakihon. What I look man. So, anak ko sa ko ang sarili na I am not valued because akong family gani ana ang tanaw sa ko. So feeling nako pangit jud ko. Dugay kayo na ko na-realize nga dili ko pangit. Actually, dugay gyud kaayo. Tinuod man sad pud na pangit kano kay kung wala kay kwarta. Diba? So dito na ko to siya na first nga na-realize nga actually akong buhok dili straight. So kailangan ako magpa-salon from time to time para mo straight. So feeling ako straight akong buhok, gwapa ko, pero akong buhok na dahil ko. Sa mukha. Tapos akong ngipon dili na siya ani. Ani na siya before, so syempre mo ana ako ang lips. So syempre Right, because of right. kwarta ni tarong na siya ni. Kung wala na usab sa akong ngipon, nausab na siya kay mo, ana man na siya before. And then dito na ko na-realize na because ni eskwela na ko, kanang ang respeto sa tao dili na tanaw nila nga pangit ko lahi na.
naa na kasi ko'y kwarta, that's why dili na nga akong nawungang ilang tanawon. So mauna ang imuhang Hugot. sa imuhang mga contents nga. Yeah. Kung naa kay kwarta, dili ka madaog-daog. Wow. Yes. Did you ever talk to your parents about this? Mapa, nagdako ko, thinking nga pangit yun ko because of Sad to say, wala. Oh, karoon na sila kabalo. Wala. Wala. na-forgive nimo sila or murag brush off na lang nimo unsa man? Till now, dili mi close akong parents. But we're in good terms. Pero kung maingong kag-kin, jud na kin, we are close ties magud ta as family. Dili jud. I can really say na dili. Oo, kaya na ganing siguro mo ana usay ko naa kabati ko batas na ko palangga sa akong parents. Kasi I did not grow up having parents beside me kanang supportive good. Yes. Kasi story time, 'di ba, for example, ang mga ginikanan karon tanan buhaton para ma-honor ilang anak. Akong parents will do anything to discourage me kay kiat ko kay this and that. Yun, feeling nako that's why wala ko gisuportahan kay pangit ko. So mao jud ang imo. Mao jud ang ako ang hugot until now. until now. 5 years old lagi ko na nakoy blackboard na nakoy ana sa kilid. Kay gusto lang ko magmaistraan. My parents didn't take it as a positive way. Para sa ilahan na angoy lang anak. Yeah, parang kala mo ra maglabuang dira ngano maka sister ya mura kog 15 gusto ko mag-English. Mao nang I am good in English kay bata pa ko mag-English nako. Kasabaan ko sa akong mama kay hilas kay ako mag-English sa mata sa bukid. I don't want you to feel really bad right now, like, you know, mag-pity whatsoever, but nasaad ko sa fact nga mao ang imuhang gidak-an. Actually, it's very sad. That's why, that's the main reason nga nung until now, wala pa ko nabinyo, and that's the main reason na I'm empowering other women na even if other people will tell you that you are ugly, no, you are not. They are, dili It's okay. so yun, kasi lisod siya na you are being bullied by your own family, and even if maingon mo nga, wala to siya gituyo, pero I am turning 30 this year. Idala-dala na ko siya for 30 years. And it's really sad. And kanang lain man siya paminawon nga for a family nga mo ingon nga wala ko na-give back to my parents because they never supported me in the very beginning. Oh my God! No, because I feel you, I really feel you, although dili man ta pareho sa na-experience sa pagkabata but as parents bitaw, ikaw gid ang una nga mag-empower sa inyong mga anak. True. And I will never understand sa imong kaagi nga ang imong kaugalingong parents ang nagkontra sa imo ba nga gi-discourage ka, but good side about it. I'm not saying na maayo na lang nahitabo to, but at least sa imuhang na-experience, mas isog ka karon sa imuhang pagkatao. Yeah, they never sent me to college kay mabuntis ra daw ko. Oh, so pati ka na. Yes. Actually, dili gyapon ako siya masabtan until now, pero wala naman tay choice. Naan naman na siya. Parents are parents at some point. So, Do you hate them? not, but if you will ask me if I ano them, not also. Kasi di So na you- ko magets. You neither hate them nor love them. Yeah, masad ko kay, I've tried. I went back 2 days ago to give a speech about my experience. And actually, ang naka-flow sa ako ang statement, kuan dito siya, inspiring dito siya. Ang first line good, I am here because I did not listen to my parents. Because it's true. Yes. I am where I am right now because I did not listen to them. To everybody who's telling me that I cannot do it. So, tapos niabot man ako mama. So gi-change I mo have to imong change it speech. because I don't wanna hurt her. Ang dili ko gusto na muhilak siya. Oh, shoot. Kay I don't want her to know kung unsa kalalom ang ilang gibuhat sa ako. Kay kabalo ko for sure they did not mean it. Wala nila gi-expect nga maingon ato ko karon or makaya nako, but because simply they did not believe in me, and it's so sad because I have to be the bigger person. Yes. And I have to understand it. Pero di gid na ko siya magets because parents, why? Dili mi pobre, dili pud mi dato. You know? Pero di jud ako magets why bisag kaditing na support wala na ko nakuha from them. Tapos karon kay muli ko sa amo, sikat na kayo ko, sikat even without the social media. Ma'am nako, estudyante pa ko. Because I have something na. Oh. And I really hate it. Katong wala pa ko, himuon lang ko dito gigat, even with the relatives that I have. Tapos karon nga naa ko diri, sorry ha, pero wala gid ko'y paryante hay sa tinuod lang. Dili bahalag ingnon ko yun nabati kog batasan, but where were you when I needed you the most? Oh,
shoot. Yes, I did it alone. Period. Kung unsa ka karon. Yes. Yes. So pag college nimo Ash, nag-working ka. Yes. Kay dili man ka pa ipaskwela sa imong Yeah, parents. and the sad is that because we don't have money. Oh, because they just didn't want to send you sa college. Oh, shoot. Because mabuntis lang ko. Awaron. Wala jud. Wala jud dai gitaguan ako matris. Nasa kaban. So unsa to imong trabaho sa una? Yan na nga, nagabantay ko ano. Katong Yeah. special child. Oo. Oo. Oh, wow. Yeah. And then mo gitong murag nakita gini mo ang purpose mo tong Yeah, nag- because nag-teacher yun, ka. and until now, gina-continue na ko siya. Even if maingot tagkapoy, mamugno, manakit, guna sila. Where is? Napaakan ko, Oh. manguan sila, and so on. And I'm small, ako masusunti kay 22 years old, anak. Oy, wow. Yeah. Grabe kahibaw ka wala ko nag-expect ani nga klase nga chit-chat Ash and Sure, wow, wala ka murag- nag-expect sa kuha. Kailan ko mo tayo mong Dili, gasihin. dili isa sa kaning nga mga revelations sa tinuod lang wala ko nag-expect na ingon ani di ay ka grabe ka deep sa imong scar. Grabe ka deep sa imong scar. Is there a place in your heart for forgiveness despite sa mga nahitabo? I'm working on it. You're Kasi the last time I went there, I don't like the idea that feeling sa tao successful na ko, but a part of me is gusto na ko mas successful emotionally. Yes. My parents will not tell it to me na kay, syempre no, bigulang naman sila, and I don't think ito ang kabalo ko, they are not aware of what they did. Yes. So gusto ko mag-heal on my own. I'm really working on it and I really tried. Yes. Kung try na try, gud gusto jud ko. Pero naa jud mga times nga makaingon jud ko, still I did not deserve it. Pero I'm working on it. Unta. Yes. Kay baw ka Ash, kaniha, I know it's a cliche to say nga time heals, but it's true. Mhm. Kay maski ako, I have my personal hugot, no? I have my personal battles with some people nga really close to my heart. Mutuod jud ko sa kanang mingon sila nga time heals. Paabot ta lang yun kay mga po na akong ginasulti sa akong mga igsuon, sa akong mga kaila, sa mga sud sa kuha. Maingon gyud ko nga ayaw ko ninyo pugsa. Let me heal on my own. Kay para ready na ko to makipagkuan ba? Makipagpasayloay no sa mga tao nga ibutang na nato ang nagkaroon og lamat sa kuang kinabuhi. So you deserve it. You take your time to heal. Kay lisod man ang pugso nimo imong kaugalingon, lisod man ang makig-heal ka with the people who hurt you. Totoo. Nga dili ka healed yourself. Yeah, totoo. But I'm working on it naman, pero the last time I went there, dili gyud kaya. Dili pa kaya. Dili gyud Yes. kaya. Anya ang pinaka one thing about me, dili gid nako kaya makipagplastikan as to whoever Oh, you are. If di nako same. feel ang vibe, dili gid nako feel mo nang bahala ginom kunyog batik og batasan kaysa plastic. Yes. Diba? So, Di ana na lang ko sad ko. makarelate sa imo. Pareho gid kita. Oh, ana lang ko. So, we can't have it all man gyud. So, ana lang. Wow. So, mauni ka ron. Na-amaze lang Murag na post ka. Sige, go. Na-amaze lang ko. Look at you now. You have your own car. Naka-invest kag sakyanan nimo. Unya, ang imong balay nga ginapuy-an sa Matina, kinsa man ni? So, kana siya, dili na siya amua. Mm. Yan yung ano ko, parang foster parents. So, siya tong nagsagop sa ko after what happened. What do you mean after what happened? Like, diba, 16 years old ko ni hawa sa mo, Naglayas ko sa mo, it's not good, don't do it, children. Mm-mm. Because nga, dili ko ano sa akong parents, so sila ang nagsagop sa ako. I see. So, yun. Ang imong foster parents, are they related to your No. parents? No. No. How did, giyon sa mo pagkaila sa imong Wala foster lang, nangita parents? lang ko. I was I was 16. Yes. Giyon sa mo pag-explore at a young age? I don't know how. Ako sa Chito, wala ko kabalo. Looking back, kaluoy ba rin ako? But it's true, luoy jud kay ko. Wait Oo. lang, so nilayas di ay, grabe na ning mga revelations. Ay, Di naman actually layas, pero when I asked my parents to do it, they did not even support me. So, wala sila disugot. So, layas gyapon siya. wait, so nananghid unta ka nga, muhawa ka, Nga mo work ko. so you could, so you that could, can you could provide. go on your own. Yeah. Wala sila ni sugot. Oh, kasi dito ro daw ko makulong, dito ro daw ko maunsa, ana-ana, and this and that. Yeah. So the day nga well, the term is layas man yun. Oh, the day that you layas. And dili ta ka ma-blame ha if that's how you felt at a very young age nga you needed to step Yeah, out. kasi tulo na ka-scholarship ang gihatag sa akuha, and para syempre kung scholar, academic lang yan, Mm-mm. finances, pagkaon, ano gihapon. But still, wala.
parang same thought. Sa Kidapawan to. Sa Kidapawan. Asa ka ni adto paglayas nimo? Dari na sa Davao. Sa Davao. Oh, diretso na. Naglaroy-laroy ka? Wala naman. Sorry, Ah, I need to know. Wala. Bale, ang kano siya is naapod mi silingan nga nag-work po dira. So, parang yun. Oo. Murag nareto. Oo, nareto. And then later, unsa man to, murag nag-ano pong ka sa ilaha, murag nag-work ka ginagmay, or Work good siya at first. Ah, Work. so And then nag-work ka after sila. 2 years na ko naka-decide na mag-eskwela na ko. so ni-eskwela ka, o nya, nagyapon ka sa ilahang Oo, poder. oo. Until now, na ako sa ilaha. So, Wait lang, sorry. Oh, sige, go. Karon lang nag-sink in. So katong niingon ka nga nagtrabaho ka, nag-working ka, nagbantay ka og I'm still with them. special child, ang parents day ato mauto ang Yes. nahimo pod nimong. Oh, okay. Oo. Now it all makes sense. Yeah. It all makes sense. Wow. Mhm. Kining foster parents nimo karon, unsay gina-advise nila sa imo ha? Like, do they advise you to, like, gina-remind pod ba ka nga, you know, at the end of the day, parents, gihapon to nimo, Yeah. mo ilang Yeah. Actually, yeah. Nag-anak man ako ang mama dara at some okay. point. Okay man, civil jud mi. Mm, Pero, lahi gid. lahi. Lahi gid kung maingon kag deep within me, dili gid. Yes, lahi of gyud. course, of course. I Lahi will gyud never siya. judge you. Okay, like what I said, time heals good, Ash. You heal first yourself before ka makig-heal sa Other people. other people. Mm-mm. Wow! May kabalo ka? I was surprised kasi first time niya siya on social media and some people, even na close friend nako, did not know this story. Wow, thank But you. I think I'm ready to tell the world Yes, about my yes. story. Kasi at number 1, I am shy. Maulaw ko because dili ang circumstances that I had to go through ba, maulaw ko. And it's ambot, di na ko mag-gets. Pero right now, I think I'm ready. Na wala po, actually, ganina, kung pangutanon ko rin about personal life, ano ko na, dili sa kumutugan kaya di ko ready. Pero wala, surprisingly, na-open up na ko siya. Basta ako, Ashes, I wanna thank you for pagsalig ba sa ako sa show nga dirigi nimo mapagawas. Kung na-surprise ko, maulaw pa, as in Salamat na-surprise ko, pero yeah, thank you also kasi feeling ko na-refresh ko after telling the truth Yes. to the people. I hope na nakatabang sa imuha to. Ano akong heart? Nabawasan. Na-release siya. Kasi people look at me good na ingunani. I think after telling that, well, judgment will still be there kaya we cannot please everybody. Pero ako, sa akong sarili, kata akong purpose, na-relieve ko. Yes. Na-relieve ko nga somewhat, kung naamay mga tao nga parehas ako ginapagdaanan, you can do it. Wala kay pwede ingon sa imong sarili nga dili nimo kaya buhaton kung maningkamot lang gyud ka. I just realized na ang mga tao jud ay nga wala kay ila sa imuha kay mao pa ang mutabang. We are not related. Dira ko na mall, dira ko tanan, dira as in everything. Actually the car, it's not I did not bought it. Sila, Okay. it was provided. Because what? Kasi I tamed yung anak niya. Naga-wild yan eh. Naga-everywhere. Diyos ko sa una, mag-wild me everywhere. Wow. SM and tanan. And that's Wow. the fruit of my labor. Kasi ngayon, Diyos ko, madala nga na mo bisag asa ang bata. Isa ka ano na ko, oh, you listen. Yun. Wow. Mao din ni ang imuhang murag ate-ate. So it's not really like We're she's a related mother, or not. like mama, ana. Ate na imong tawag sa iya ha. Yeah, but Parent ang iyahang role sa imuha / guardian / best friend. Murag ingon ana. Wow, amazing. sugar mommy. Sugar. I call her that, sugar mommy. Grabe no. You are makaingon gyud ko nga I think nga gipagtagpo gyud pud mo. Very. Ano? Mm-mm. Because nakatabang gyud siya. I would say nakatabang siya si Muha. Of course not just kanang financially whatsoever, but more on kanang ma-mold She ka to who you healed are. my inner child. She really healed my inner child. Kasi until now, like, if ever, basta grabe, supportive in all means, tanan jud. Parang the support that I did not get from my parents, nakuha na ko tanan sa iya ha. And no judgment. Of course, I know she probably wants to remain anonymous, no? Mhm. Si Amy. ate-ate ni mo. Amy, Hello, pwede Ma'am Amy. Amy. Oo, pwede mag-Amy. Eh, pwede mo Amy, siya. bawal, Ma'am Amy. Mag-hi ka sa kanya, Charas. Mag-hi ka sa kanya. Ma'am, I hope to meet you soon. Pero Ash, kani, you are a perfect testimony of someone nga growing up
fighting for you know what's right for you. Nga, no, I don't want to live a life nga pangit lang ko, nga wa ko'y pulos, nga ango ko nga pagkabata. And that's why I respect you a lot. No, maski pag maingon ta nga, yeah, pangit ang maglayas-layas, you know, but that was your only choice at the age of 16. It's really to go out and find your own path. And God gave you Ma'am Amy. Unsa imong ganahan nga isulti kay Ma'am Amy? Maldita kay ka, parehas ta. Thank you so much for really everything. Actually, siya yung reason until now, of course. I dedicate my life to her, seryoso. Especially to her kids. Especially yung bata, special child pa na wala man na siya maadtuan. I was really thankful na nakita niya ako value and I promise to take care of her kids. Especially Diago, yung special child. I will never. Kung asa ko mo adto, dalaon siya na ko siya. Promise. I love you. Kalwad. Damak. So, Si imong parents, biological parents. First and foremost, yes, I really would like to apologize for not doing the job as a anak sa inyo, ha. For not unsa man fulfilling my duty as an anak sa inyo, ha. Kasi I'm pretty sure I lack in so many things. But at the same time, thank you. Because you did not raise an obedient child, but you raised a tough one. Very tough. I'll be home soon. Kana lang. Very soon. Feeling na ko hapit na. Kasi naana ko sa, while talking this one, kay kung sa start pa lang tanang story, maghilak na ko. I-write na ko. Murang in the middle na lang pa-arte kay na camera. Pero feeling ko, almost there. Muna, mga bisdak, ladies and gentlemen, the real Ash. Naano akong salamat. kamaldita, natandog. Natinta ka. Natandog akong kamaldita. When the time is right.